Umbon si Pilibot na unsa ka man. Oy! Unsa ba nimong kalaki nga? Mutang ina may sagdan. Mutang ka. Amo nga ni mo wala ka libutan nga ni mas kabata. Ay, ayam laya. Nah, kau tahu. Sama lang nga na makikipotong sa sige. Ang napangitaan na pagi na may kahoy dyan, yalak anak. Kuy, ginoo ko. Taka, napagikan ko puro gikuha. Naunsa ka man yan, di panik man na pusporo. Uy, ginoo ko. Hindi magaling-aling na, hindi magaling-aling. Pagkitayin pagi, pangitaguwa ba? Ialingan na, nagagboy kang kahoyo. Unsa man niya bata na pagigipatong no sigangan. Uy, ginoo ko. Pilibot na unsa ka man. Uy, unsa ba nimong kalaki nga? Mutang inagag may sagdan. Pagwaguma dito. Unsa man ni kalaki niyo? Oh! Naunsa man yung galutoon gitak ang manang kalaway sulag. No? Naunsa man ka nga. Dili ko walang aling-aling, di ko walang-aling. Aling-aling galo. Ano lahat naman di kay buot. Unsa naman ka? Samot naman ko karoli buot ba? Da, bantay lang karon. Mahuman lang na trabaho din. Nakahuman ako aning mga pamahog sa baboy. Ikaw wala ka kilala, galing na rakay ko paminaon. Nahuman lang pagbawag sa baboy, nahuman lang mga manok. Kanina rakay bantay makabalik lang karon. Paano mahuman ya? Pag mahuman ka ya. Ikaw sa ya. Unsa ba ni dinhi nga? Mura man way taong nagpuyuan ning balaya? Unsa ba ni dinhi? Ha? Kaburing ba kay di man ingon ko wala piyuan ni dinhi? Mga basura man ni dinhi. Unsa man ni dinhi? Kani, unsa man ni? Sus ni mga tawhanan di sa balay Ginoo ko. Kung imo lang bitaw kasagdan, pag-uluron kita ani. Hoy, unsa man ni dinhi? Unsa man ni mga hipos? Napay mga sapatos. Way na kadungog. Kaya mga sapatos dapat kung saan siya dipiyuhon. Hoy! Nakadungog ka! Kasi di ka naman nag-silpon-silpon! Papa Abdul! Papap si magagaran! Kailangan niya mga sapatos niya! Paano na niya siya kung arunahin mo na niya? Papap ka karon! Ay, mga tawanan! Lain, nasigan na ako! Makabalik lang ko nga, di mo manghindog ya. Dahil na! Bantay lang yun! Uy! Naunsa niya akong sinilas! Hala! Naunsa niya nag... Di man po ni ingon nagipaak sa iro! Naunsa man yung... Murag naagig ko ikwan ani ba? Nay, nasigan na ako! Gusto kayo ang sigaw! Uy! Huwag nilay na! Nangguyang! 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 Huwag yung kuy lang gidudahan ang gid. Susok kuy lang gidudahan ani. Si Bulkit. Ay mo anak di. Bulkit. Tanawa mo na ako tinilas ng guyang oh. Siya di ako suspek ani di man sa madalag. Wa tanawa ko ni nang sa ni oh. Bisag kikiro kiraw. Hoy dili kit sa iro ng guyang. Basig Bulkit ani. Wala na mo iro. Hal, nagkaon lugar ng Bulkit. Talukoy po. Dili man guni siya kwan sa iro. Kay tan-awa guna siya oh. Mura man nigi.
Na. Kadungkay pagi pa Sama kadungan. ni. Uy, Ano man? nakasala naman Unsa sad man ka. Giunsa man ako chinilas? Giunsa man ako chinilas ha? Unsa man ako dadungkay dito? Ha? Lalo giunsa man nimo? Giunsa man nimo? Giunsa man nimo? Ano mo? Anak, Giunsa man nimo? anak kami taguma. Ang Ay, katama ka gumang. Ano kaya man na po yan silas? guma man na yung chinilas. Maoron. Unya sa tanang gumang at chinilas Uy. ang ako pag chinilas mo imong gihiritan. Naunsa. Salamat sa ano, ko ano man ako nagamay. Unsa gamay? Unya at chinilas pa dai masuot pa din na pagita nagpaagit. Pagita nagpapaagit dito be. Taon man ano. Saan ko ba na? Masuot pa din na. Na. Ay nagto pa pamagit unsa na mabi? Ilis di na, ilis di na oh. Langon. Oh, saan ko man ni? Bilisan na lang namo ni Juan. Unsa man ning gitok. Ilis di. Pailis di na Para biya. mang utok ani nga wala pa bang tay pulmon. Oy. Angol kayo ka. Kamara gali akong gikuha na masuko na yun. Unya ko lang dito. Unsa ko man magamit? Tan-awa lagi ni karon. Unsa ko man magamit? Beta polita. Tunok naman ko anak ako. Amo na ni bilisan mo. Kay unsa man ni. Ipailis di na niya dito. Utok mo utok ang pasig. Tata polita. Samok ay nga. Pumagkat. Amo man ni Ikaw ala kalimutan nga ni magkamata. Uy, tan-awa lang. Hindi man sa kapang pananaw. naman tao. Di mo makukirikan. Uy! Di ka na daghan na Ah, wala, daghan sa ako bukit. Daghan. Bahala ka ni mo dahil. Sa ako ay. Pananaw din na. Tuwa ko kibot ani tawanan eh.